Mandawi City buhingusog sa paghawan sa mga kasapaan agig solusyon sa mga pagbaha-baha nga nasindati karon. Mga nanimuyo sa danger zone hayan maapektuhan. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, taliwa ni mga pagbaha nga nasinati sa Mandawi City. Muhimo na og clearing operations ang City Hall sa mga panimay nga nagbarog sa mga danger zones o kining sa easement zones sa kasapaan. Muabot sa unom ka mga barangay sa Mandawi City ang labing apektado sa pagbaha nga nahitabo kagabi. Kini ang barangay Magikay, Kasuntingan, Tingob, Tabok, Paknaan ug Alang-alang. Gawas sa pagsuyla sa sapa, may natala sab nga landslide ug pag-irog sa yuta sa pipila kadapit. Pahimangno sa CDRRMO, magbantay ang mga nanimuyo ning maong mga lugar karong panahuna. Labi na nga nahimutang tupad sa sapa. As per assessment lang no sa DRR team, delikado ang maong lugar. So amo silang giingnan nga pwede dili ta mo paabot ngadto sa critical situation. Balhin kita. Nunot sa mga pagbaha, si Mayor Jonas Cortez sa iyang bahin mipasabot kinahanglang mahawanan ang kasapaan labi na sa mga nanimuyo sulod sa 3-meter easement zone. Makigtigom pa siya sa mga barangay officials kabahin sa mga residente nga maapektuhan sa himuon nga clearing operations. Andam ang syudad moabag kanila, mamahimusab nga papaulion sa probinsya. Si Bakulang ug ang baha adtog kadlawon unya nangatog sila, dungan silang pamilya, labi ang dakuan na hinos problemang matubang nato. Og makonbinser nato sa balik probinsya, no? Matagaan ta ni sila og assistance, tabangan natong hakot. Subling gipadangat ni Cortez ang iyang hangyo sa national government pagtukod og gabion dams sa kabukiran. Matud niya, kinahanglan kini aron maoy musawd ug mupondo sa tubig gikan sa bukid ug dili direkta nga mudagayday paingon sa patag. Labi na nga ang Mandawi City usa sa mga musaw sa grabe nga volume sa tubig gikan sa babaw. Kita na gid nato epekto climate change sa baha no sa Gunson. Day naanon mo patawag og meeting sa mga barangay captains specialized sa katong danger zones no nga kuaon na lang gina sila kay mao lagi muratag sirang plaka ba mag-clearing mubalik. Sa datos gikan sa Mandawi CDRRMO, Bob, maabot sa 2,802 ang total number of individuals nga apektado sa pagbaha nga nahitabo kagabi sa unom ka mga barangay. Samtang ni mga orasa, Bob, nisugod na sa pag-uwan samtang nagkilom-kilom o kini ang gipahimangno sa mga disaster officials sa mga nagpuyo sa danger zones nga magmatgon gyud ug muhikling kun gikinahanglan. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.